Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Kauban ng Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards, Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundi aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Pinigyan po niyo boss nga lagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y paday makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Martes o gapit sa 1 na buwan sa Abril tuig 2025. Straight to the point. Sa gihapon, natagantag pagtagad ng mga issues nga may labot ang lungsod, nagbagang mga expose, nagunang mga reports, dinhi lamang gihapon mga higala sa atong paguban-uban, nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Naniron mga higala ha, mo na akong giingon nga dakong problema, mo na nga lain-lain magitag nakita mga sukin tigpaminaw. Ha? Kini mo sangpot man masumpay man sa issue mahigalang Presidente Rodrigo Duterte siyang war on drugs. Straight to the point. Ang uban nakauyon sa war on drugs, ang uban wa. Now, in fairness, mahigala, ang pariha nga habig, na ay nakauyon, na ay wa makauyon, kaya di man ta pariha, di man ta uniform, kung hauna. Kadtong wa kauyon, kay di sa gusto nga hilabtan, kadto to ang drug addict, nga mo'y nakapatay, o mo'y nakaangol, duha gabok ka mo napatay, lulo og iyang apo. Nya dapat mahigalay na nga angol, tulo, ang magtiayon o ang anak. Unya siya po na angol, o mamatay ni siya, musinggit mahigala hustisya ang katong uban. Justice para sa namatay, karon buhi pa man. So mo na nga dili tayo uniform una-una kay kadto man kung uban mo syagit og hustisya sa namatay nga lola, sa namatay mga higala nga apo. Musyagit og hustisya, muhilak, musinggit og hustisya alang ni lola og alang sa apo, hustisya alang sa magtiayon og silang anak nga nangaangol. Ya, di ba na uniform ng tao? Ato lang pong sabto ni mga tao nga nisyagit og hustisya para sa namatay, nga gipatay sa adik-adik. Nga kining adik-adik kinabunalan man og martilyo, og simbako mamatay ni, manimbako lang gyapon taki. Og mamatay ni dul pay busagit nga justice nining adik-adik. Mo na diferensya diha. Unya kamo pikas upikas nga habig mingon bugo na mga pro Duterte. Ang uban sa mingon bugo anti Duterte. Sagdi lang. Way bugo ana. Parihan na sila mga bright, ay lain lang pananaw ang tao, Ato ni tagag pagtagad, kaya di man na malikayan yun. Doon naman yung tigsinggit. Naman yun na tigsagit mahigala gustisya ato. Kato. Naigo mahigala martilyo kaya nakabaos po to mga higalang amahan nga kuan. Indanger may ang kinabuhi o di niya martilyo hong uusad. Yagi tala na katawa mahigala. So duha ka habig. Pwede mo magdag placards nga resa pikas nga justice para ni Lola, justice para sa apo, justice para sa magtiayon nga nangaangol og sa iyang anak nga naangol. Kato pong ubala, justice po na itong adik-adik. Sige, okay. Ato na ni Agi katawa mga sukin tigpaminaw. Kaya mo na kung yun, lain matagpananaw, ha? Straight to the point. Katanig pagtagad ng buntaga mga kaigsunan, ha? Sa pagkanuban karon nining atong tulumanon, inyong tulumanon.
Straight to the Now, sa point. pikas bahin, ang ato sa paghatag o pagtagad mga higala, kay dito sa kauluhan o gumang bahin sa nasod, ang lead counsel ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte nga sa attorney Nicholas Kaufman, ni-insister nga wide jurisdiction ang International Criminal Court kung ICC sa kaso ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Straight to the Now, point. atong balikan mahigala itong mga isgutanan karong buntaga. Di pa tamo adto sa mga local news. Kinibitaong ato mga higalang credibility gyud sa pagbalita, labi na sa mga figures ato ginang ayohon, no? Muna kami dres DYHP klarohon tagud na. Bisag ganing mangayo tag hinabang sa mga tao, transparent gyud, no? O pila ito nadawat, pila atong i-turnover ana, ha? Kay aron masayod ang tanan. Transparency importante kayo, kay importante man pag-build up nato credibility kisa pa may mutuo nato og dili ta credible. So ang mga tao sa tibuok Pilipinas nga naminaw sa akong program o sa tibuok kalibutan kutob sa maabot sa tong Sibya via internet ni Salig/DYHP kay klaro man ni atong balita dinhi, no? Ipa-double check ko pag yun na kung unsa man na dili legit yun na, dili na siya kuan, dili na siya hinimo-himo nga balita, kay di lang ta mo sunod anang hinimo-himo, labi na maghisgotag mga figures. Karon kini ni ang ato ni tagag pagtagad mga higala kay si Brigadier General Jean Fajardo. In fairness sa uban po mga media outlets, ilang gibalita na, in fairness po nila, kay ikuot po sila sa pulis, no? Sumo ka na nga may buntag sa ato mga kapulisan nga naminaw karon. Kamo po din ha, ayuha po din yung credibility. Ha? Isig build up the credibility yun ani. Kami sa DYHP maning kamot ng ko, dili mi mo sunod, ganun bitaw man na post lang hala post na, alabi sa unsa lang diha nga kuan, basta mong engage, dili ko na. Ang ato sure ball gani. Kini atong mga staff dire, clerics yun na, no? Mga professional gini mo da og posting. Ipaklaro ko gina kay lisod man. So atong i-double check. Nya kamo po sa PNP, iklaro po na ninyo diha napita kay usahay maingon na ba si Marvel mga kagalaan nga ang nakadaghan ning krimen kini mong media, ang social media asa ning media nga mao ko ni nagkapa magbutang-butang og posting din ha. Ang tubag dili na mao. Amo nang giklaro lang unsay nakita nato ug unsa pun mga higalay klaro gyud. No? Unahon na ko ang figure ha. Sili pa kumadto ni Brigadier General, adi pa kumadto ni General Romel Marbel. Ano sa ta ni Jean Fajardo? Si Jean Fajardo, Brigadier General, niingon siya nga kadto kunong rally ni Presidente, para kang Presidente Rodrigo Duterte ni adtong March 28. Birthday man to. Daghan kay tao nagrally. Lain-lain mga higala. Dito sa katawhan sa tibok kalibutan, mabitaw ko gingon, ang birthday ni Duterte pulte ka simple ra kayo. Kita bitaw mo kung gipakuan niya, naghuyop-huyop lang itong murag cupcake lang mga higala nga gihuyop-huyop. Doon ay kandila. Nakaroon tibok kalibutan na hinuoy na aware, tibok kalibutan na hinuoy ni celebrate, ini iyang birthday, lain-lain lang. Hasta gani mga higalang kuan, ala, ang uban dagkot-dagkot og kandila, ang uban mga higala bisag trabahuan, magsulot og green, yun na ba? So karon ang rally pulte daghana sa Davao lang daan. Ang estimate lang daan sa Davao mga 150,000 ka mga tao kapin. Mo estimate nila. Dito man si Senator Bato de la Rosa day. PNP chief man sana sa una. Asli mag-estimate sa audience, labing minus 150,000 to yung nangapil. Karon ang official statement mahigala sa PNP ingon sila nga dunay, in fact dunay may report gani mato pa sa report. Around 60,000 Pinoys joined in 200 rallies nationwide for Duterte's party. Straight to the point. Sa Binisaya pa, mga 60,000 kuno ka mga Pinoy ang niapil sa 200 ka mga rally nationwide alang sa party ni Presidente Rodrigo Duterte. Straight to the point. Kini mo pamahayag ni Jean Fajardo. Niya, imatod pa niya ni Jean Fajardo. Ang binigay sa ating datos ay nasa 60,000 nationwide. Mga around 240 to be exact yung iba't ibang rallies na namonitor natin. But as to the estimated number of nag-participate ay mahigit 60,000. Okay. So 240,000 rallies kung namatod niya. Ibutan talang 200. So kanang 60,000 people divided by 200 ay pila man be? Pila. Ikaw rem. Ay sito hibaw ko may kagmat kay mas kumuguga.
Dili kinahanglan nga engineer ka oy, ha? Tanawa. Sige, kwintada day, ha? Para ang mga naminaw to, kwintada mo diha, ha? Ako lang gituyo ka be, kamoy kwintada be. 60,000 divided by 200. Be, pila? 300. Oh, simple kayo kini sa mga kinahanglan o basic math kini. Unsa man ang pinaka basic math? Basic arithmetic. Sato pa, kini ginang 240 rallies. Ibutan lang 200 rallies lang. Og 60,000 ka mga tao nga ni apel. Sato pa katong rally 300 ka mga tao daytong matag rally katong kuana. Ang Davao landaan may dito 60,000. Oy, pitinaghan na, no? Wata magkadimao sa itong ihap ni Brigadier General Jane Fajardo, ma'am. Lalim ka na mahigala og simple arithmetic naman eh. Basic arithmetic. Dili kinahanglan sa manang arithmetic. Sa mo na sa kuan, sa elementary nga math ba? Ha? Ayaw, high school na ka, ito naman itong sugod ng algebra, algebra, ito geometry, trigonometry, dito naman to, calculus, higher na to, kanang calculus, medyo mo labad-labad namang o ni mo na. Mga calculus, statistics, yung mga subjects na medyo labad-labad, ulo ni mo, pero kanang arithmetic, simple kayo eh. Basic arithmetic. Unsa man nga basic arithmetic? Addition. Ako na papaminitudlo na ko anang mga basic arithmetic. Wa kinahanglan isla. Elementary ko, ako na mapapamay mo ko na unsa man ang kuan pa, addition. Addition nga idugang nimo na, no? Unya ang subtraction imong i-minus ana, imong ibanan. Unya multiplication imong kuan multiply ana. Unya division po bahin-bahinon nimo ana. So kani division man be 60,000 kuno ang ni-apil. Divided by 200. 200 lang kay ingon man sa nga $200. Or to be exact kuno 240. Sa to pa mo gawas ka na nga tag 300 kabuok. Sa to pa 300 kabuk nagrally sa Cebu, 300 tong sa Butuan, 300 kini sa Davao di ni madag 300 oy. Basic arithmetic ra kana. Talawa ko na Davao be. Haman to Davao ko no names be. Sige ko no be. Aman tong pictures Davao. Kana Rojas, kuan man day Rojas Avenue. Dito sa Davao City tinaghana oy. Asa man to kini? Napabay lang angle ano niya? Di sa ka makatuo nga 300 na po ka mga tao eh. O ka na makaingon tagi unsa man pag-ihap nimo na Brigadier General Jane Fajardo. With due respect sa to mga pulis nga naminaw ron. I know daghan man mga pulis nga naminaw na to. With due respect ninyo sir o ma'am ha. Wa ko'y komentaryo ninyo kay ibaw man ko ang mga pulis gani mahigala naman ko yung mga istorya bida Duterte sila oy. Ang ilan lang mga labaw medyo di lang sa mo sungasong kay ilang mga labaw mga kuan god. So follow man sa higala chain of command man. Pero daghan mga pulis nga ug mga military daghan ngayon sa bida luoy min Duterte oy. Inuray lang, Pero kini si Jane Fajardo, Brigadier General, may buntag ni mo da Brigadier General Jane Fajardo. Kini pagkaihapa ma'am, maikog sa taoy mura man kanabang ako bangutan na is it not an insult to people's intelligence? Kanang ngutan lang ko, is it not an insult to people's intelligence? Dili ba kana insulto sa kahibalo sa tao? Ang paitan na ron, tingali patuuhon ng mga tao nga, 60,000 ra gyud, no? Nya $200. Pwede siguro nga kon, pwede pa ka mo katawa na nakatuo ba mga tao, pero di man mga bugo po mga tao. Ay mo na mag-inyong underestimate. Ako mga higala des ng programas di HB, giklaro ko gud na nga kini practical gina ko komentaryo niya. Real talk gid ta, kini man ko gusto kanang akong ipuyok-puyok kamay kay kibaw man kung kamong naminaw diha, do na mo'y analysis pong kaugalingon. Ako mong huna-huna naging kudaan nga kamo dahil naminaw mga bright sa mo eh. Mo ka na nga Jane Fajardo kini atong mga Pilipino taon mga bright ni sila oy. Basic arithmetic kana. Basic arithmetic ra, kana na ang kay kini butuan man ni Kini sa butuan me. Na picture ko pakita butuan. 300 ni dai. Kini sa butuan? Ano? Di madah. Mo nagigon DMD oy. Di madah. Unya, kusog kayo mong manakop og fake news. Kusog kayo mo reklamo nga fake news mo ni mo na.
Ya, kanang imong gisulti nga 60,000, ikaw mo'y nagpasiugda, di ba ikaw mo'y, ang kamuntanan ako, dili ba na pasiugda na hinuon nga, wa ka mo hatag og accurate anang kalakiha nga data? No, kini ba nga pangutana ba lang, no? Brigadier General Jane Fajardo, ma'am. Kay tanawa o kini mga tawhana, Cotabato, asa man tong uban, ang Jinsandong, sa Mindanao palandaan, ha? Aman na to sa tong Jinsan. Wa pay labot tong dito sa gawas sa nasod, ha? Wa pay labot. Ug imo ming patuhon nga 60,000 rana sa 200 ka mga rallies nga inyong na monitor sa 60,000 anang apil sa so, 60,000 divided by 200. Mugawas nga tag 300 ra ang matag rally. Medyo alanganin tanang kalakiha, ma'am. Oy, ha? Ang pait anak mismo ang dili mo tuo mga tao ba ang problema nang dako asay mong anak di mo tuo nimo. Ingon, mami man yun kay general ko ha? Ingon, mami, ingon ako mga classmates ba, mami, taka lang ko nung kag-ihap me. Kani asa man ni Tandag. Tandag City, Surigao del Sur. Astang Surigao, nagrally sad. Butuan, Jinsan, apay labot tong Cebu, ha? Ang Davao pinakadaghan, Kunyag imong ingnon nga 60,000 ra, Davao ray mo angkon anak nga 120 na 150 tong estimate ni Bato day. Kas Bato magod may gala general as PNP sa una, sila may estimate ana. Okay dili tutuan sa Bato kay ang official nga mo hatag anig statement ang PNP man. Pero ayuha sa ninyo ma'am nga karabang maklaro-klaro basad ba kay lisod ba pug kayo ng kalakiha mga tao mingon mga tao. Adi na lang ta mo tuon ni mo General Fajardo mo tan-aw na lang mis video. Kay parihan na na mahigala ba kay ikaw journalist, ikaw rem apil man seleksyon sa journalism. Ug dunay moingon nakas building, moingon nag-uwan sa gawas. Ang usa moingon wa mag-uwan sa gawas. Unsa may buhaton nimo as journalist? Ha? O ikaw naka sa building. Ang giingnan ka ni Boyke nga nag-uwan sa gawas. Nya moingon pus may wa mag-uwan sa gawas. Ikaw as journalist, unsa may buhaton nimo? Ablihing bintana tanawas imong kaugalingon. Og tinuod ba nag-uwan wa? Wala klaro. Straight to the point. Mo na maingon Jane Fajardo. 60,000 ra ka mga tao. Wa gaba. Brigadier General Jane Fajardo 60,000. Maingon po mahigala ang mga produkte. Habay 60,000 kadaghan na 250 na mga nito na sa Davao. Ang mga tao mo tanaw na dayon sa video. Kita lang mo tanaw sa kagalingon. Pag tanaw nga na makat. Madaot ang inyong credibility, anak. Mo nang gingon nako, di na lang ta mag-atikay god. Di ta mag-atikay unsay na Iklaro na lang gyud na diha. Kalisod man kay mag-atik-atikay pa ta. Na mo karon ang crime rate pod sa nasod. Paggawa ni Duterte mahigala na malik naman ning mga drug addicts, sindaghan naman tanawag ko sa mga sa masa bitaw. Namalik na sir sa untaman nga naman ning kuan na sir. Namalik na. Unya pagpamalik ko ni taas ang krimen. Miingon Boss Marvel, hintaas ang krimen na kamong ini kami mga taga-media. Kay inyong report mo inyong magipataas. Hasta kuno mahigalang social media. Talawar ko asa man tong kang Marvel pamahayag be names asa man to be. Asa man to be ato sang basahon. Kini isa PNP to media. Ensure accurate balanced crime reporting. Sabi na saya pa, siguro agayod ang accurate. So to pa kanang say accurate sa Bisaya day. Insakto, no? Di na magay ko magkakuan ng hinuon sa pagbisaya ining kalakiha. Siguro ang insakto o balancing at crime reporting. So, amo siguro ng sakto. Paghatag ninyong figure, ang mga tao di naman mutuo. Mingon si Marvel, niubos na ang crime rate. Matod pang Marvel, pila ka percent? Niubos. Maguna-una man tao. Niubos. Wala ba may klaro inyong figure? Muna importante nga, ampingan lagi na itong credibility. Amo na akong ingon sa DWHP dire. Sagdi na lang ang uban nga mga media on sa ilang style, with due respect nila. Basta kita sa DWHP mo barog yun ta. Kaya na may uban yung halabis, kung saan na lang anak-anak, dili na lang ta magkuhan nila. Ila po na. Social media, napa iban nga mga media, mapo ilang kuhan. Sige lang. Basta mo stand tag ato,
Kay ang ato ba mga kaigsunan kita ra bay gisandigan nung panahon na day. Tinuray daghay ni chat nako. Sir, salamat sa DYHP ha kay ugnay mga balita bay anak bay mo confirm ninyo kung tinuod magdi ba. Kay wala naman sa mo salig sa uban. Di mo na ko gingon, sige lang salig lang gihapon mo kay kanang kung uban with due respect, nagkot naman po na sila. Nagkot na po na sila pero kami sa DYHP giklaro ko gina. Inigkot, klarohon ta gina. Ug asa ta mo kot? Di man ta obligado nga mo kot kung kinsa. Mutan-aw tas tong kaugalingon kung naklaro ba na. Mo na kong ingon, og dunay mo ingon nimo ron nag-uwan sa gawas. Duha ang niingon, ang usa miingon, nag-uwan sa gawas. Ang usa ningon, why uwan sa gawas? Unsa man nimo? Mo kalawat ng kadayon? Hala, tan-awa, ablihi mo bintana, tan-awa dito kung tinuod ba nag-uwan o ba? Mo na klaro. So si Marvel, nadaot naman yung credibility ng kalakiha kay di man yung ayuhon sa good lagi. Pero doon na pa, pwede pa ka mag-usab sa imong kaugalingon, Bel. Marvel. Pwede pa, no? Establish imong credibility ba? Mabawi pa man na. So nga ko lang ba nga kanana ang mga tao, mingon niya na iwanan, iubos ng crime rate. Nya, lahi may na-experience mga tao. So muna kong ingon, sa sunod gani doon ay rally sa Kaduterte, nga rally, iklaro pilagi figure, isulti lang yun figure. Aron, credible mo ba? O niya, katupong panalitan og sa crime rate po, iklaro lang po, kay di man na to, mainsulto ang intelligence sa tao. Ayaw. Kay kanalandaan mahiga lang, kuan, kaning sulti ng Gen Fajardo daan, paminaw ko mismo tingali, mismo ang anak ni ining Brigadier General Fajardo, hasta yung mga helper mo ingon, ma'am, medyo dili may tingali na imong gisulti, ma'am ay. Ang pait ana, hasta imong helper, hasta imong anak, hasta imong apo, o doon na kay apo, di mo tuo ni mo, medyo lain na ginatawa sa imong panimalay mismo daan. Or si kinipos General Fajardo, hunahuna na po na bida, talawag naong General Fajardo, hunahuna sa isugot, masugod malakanyang ko. Kung sa gusto kaya isulti na rin ba bida, sa ota ba magigidikta dito nga kanilang figura ang ipagawas. Pero nga to ba nga, iba-iba na po ninyo, doon na mingon niya, pagamiyalan na diha. Ibo susultian nga sir, di lang siguro pag-palibad o gamay sir, kay kanini ang mainsulto po ng mga tao sa ilang kuha. Nga mga tao na arabay, uso na bang video ron, uso na po ang kanang kuha niya, ato man ang ma-check man nato na kung kana siya, edited ba di ba? Kini amos DWHP, klaro man gina, ako di man ko mo pa post anang edited. Ayaw lang ha, ato i-double check lang og unsa ba. Kanang klaro na gyud mo ni ato i-post. So mga tao kasabot sila, So well hinoon kini si Brigadier General Gen Fajardo gisugo ra po ni hinoon. Pero kung suguon gani ka sa sunod, imo la inon nga sir kanang ato lang patasan-tasan gamay sir, buhan ka na bang dili ba kay klaro ba? Kay balikon ko simple arithmetic ra kana. Simple arithmetic, no? Dili kinahanglan og moadto kag algebra, di kinahanglan makamao kag geometry, trigonometry, calculus. Oy, simple arithmetic imo na mabaw-an unya. Lisod man kay na nga mag-atik-atik kay patang kalakiha. Mo nagingon bida. Og sa kon pa pagkasulti na ilaran na lang imong lolo. Ayaw pag apila ang mga Pilipino, Komentaryo na walang sinisino-sino. Attorney Rufil Fernandez Baño sa Straight to the Point. Okay, no? Atong tagag-pagtagad mahigala o niya naghantag mga issues ron mga kagalaan kay ni anang po ng tanimbala ni balik naman sa ni oy. Okay, so gamay lang atong unahon ning ubang mga hisgutanan. Straight to the point. Now, atong balikan mahigala sa dugang hisgutanan karon. Sa akong kulom na tumilabayang Biyernes. Bida, katurabang kuluman ako sumilabayang Biyernes, ang title ane koan, Why OFWs Love Duterte. Bida ning akong kulom itong Biyernes may gala, hapit maamong to akong laptop. Pastilan, salamat kay taon sa Robinson's Galleria, Brad Eugene, nga ni kuha na to Arsinas, good morning ni mo diha stilan diriyot gyud maamong onya ang atong mga gwardiya dito si security guard Anggay Judy og security guard ni Rosa Serge Jr. Good morning, no? Bida, salamat kay ninyo ha.
Nya tong Huwebes pa nako recall nako day. Last ako nagamit akong laptop atong Huwebes. Kay doon ako hearing ana sa Kimunda. Pagka kuan kung gabantay mo ako muntiwas kong programa ng Huwebes. So doon na may hearing dito sa Kimunda. Pag mag-hearing, naman lagi ko iswatunon sa The Freeman nga i-publish ini kaugma, Biyernes. Tanaw-tanaw na ko nagi-time lain, kay alas 3 na bang deadline. Wala lang ko mo adtog layo-layo, diha lang ko Robinson's Galleria na may Starbucks diha, dito na ko naghimo og kwan, kulom para ma-submit na ko pagka Biyernes. Morning kuloma, why OFWs love Duterte, i-discuss ko ni iyang iyang content mga sukitig paminaw, pero bida ang akong laptop nahabilin dito sa Robinson. Paita, pag humana ko gihimog kulom dito sa kuan, Starbucks, nagkita pa mga attorney John Kagulada ganito dito, kaya doon na po sa meeting dito. O niya, pagkaugma anak birthday to Duterte day, mao dito nga, doon na to yung mga kuan po ito, nag-meeting sa itong uban dito, mahigala, kay nagsabot-sabot sa kunoy ilang buhaton sa birthday Duterte pagkaugma. Ako lang niagi katawa mga sukintig paminaw, bida. Bit-bit akong laptop dito rin habilin CR, ka na bang kuhan ka ba? Full of nature, butang lang ni mo diha imo kuhan, no? So pagkahuman, nalimot ko kay pagkahuman, daghan kay ko gihuna-huna, kay doon na pa ko ang mga appointments sa uban ato. Medyo nalit-lit, ganit ko pag-submit mahigalas kolom. Porbida, nahabilin gid akong laptop in taon. Gahapon pa ko mahigalan kamatnon nga, uy, nahabilin akong laptop, asa ba ito na ko kuhan? Last ako nahuna dito man sa Robinson. So salamat kayo nga gipasubay na ko dito, patabang kong pasubay sa kuan Starbucks. Wa dito kuayay. So dito sa ilang admin sa kining Robinson's Galleria. Salamat kayo in taon na uli akong laptop dito nagkatuog itog Huwebes, Biyernes, Sabado, Domingo, Lunes. Upat ka gabi ito nagkatuog dito taon. Importante ba kayo kay natay mga files dire unya ang atong mga kolom gipang save na to din ha. Pastilan dakuan akong problema kagahapon kay dali ko ga pangitag asa ba to ko na butang. Stilan mga higala. So at least nakita na ko to kagahapon. Salamat kog dako dito mahigala sa Robinson's Galleria na uli taon ang akong laptop. Importante ba kay nako ni taon ha. So, salamat kayo sa tanan dito kay itong nakakita nga dito unya ilang gi-turnover silang admin unya nangita ta may galasos dito gitaon kay dako ang problema daghan ta mga files dire mahigala mga pleadings ug uban pa bitaw arita mahigala sa content na kong kolom ako naman ning nasuwat unya ako naman ning na hisgot-hisgutan ako lang ning gibalik gamay hisgot nga kay dunay lain-laing reaction ani dunay ni react mahigala ni uyon ang uban sad ni supak natural expected man na mahigala niya ako di na lang ko mapatol sa mga comments kay kini ang daghang kay kog trabaho daghan pa kog buhatonon so katuban nay uban nakauyon sa kong kolom do po uban nanaway dadi na lang ko mo tubag-tubag pa nagmanaway. Total naman po uban mahigala dito nga moro po mutubag nila ha. Ako lang nang gagi kato katawa mga higala kay kini bitaw ang akong obserbasyon. Tinuod man gyud ni. Nya akong giingon nga kining listahan ani nganong mga OFW na higugma ni Duterte mga higala daghan kini. Mo na akong ingon nga the list is long. Pero nikot lang kog pipila lang sa tingali ako ng tiwason sunod nga ngano nga ang mga OFWs karon sa tibok kalibutan pag birthday Duterte may galabi sa kanila itong pag-abot ni Duterte dito sa dahig. Grabe kainit gyud kaayo ang ilang panawagan bring him home og unya di pa man ni madali ni mahigala og ang kainit sa mga OFWs kay hantod pa man ni mahigalag sunod na pud hearing magtapok na pud ni. Sigurado mo gina, o doon na okasyon na kala, magtapok na po ni. Kaya nga naman, ang mga OFWs manggod, na ay mga rasones ani, nga grabe ang ila mahigalang pag-reciprocate sa pagserbisyo ni Duterte ngadto nila. Kinigod mahigalang war on drugs. Discuss ko lang ginig taas-taas nga oras. Kay lalay mo tagpananaw lagi ani.
Doon ay uban pananaw nila dautan si Duterte. Doon ay uban pananaw nila heroes Duterte. Pero aside ng war on drugs, hindi pa tamo adto ng war on drugs, usag yun sa pinaka gawas atong doon ay OFW mahigalang gikuha ni Duterte sa itong usa. No? Gawas ato. Kining usa ini kining tanimbala. Ngano ako ning hisgutan ning tanimbala? Panahon kini mahigala ni Pinoy, with due respect ni kanhi Presidente Noynoy Aquino. Ako naghatag ko og respect sad atong kanhi Presidente Noynoy Aquino kay in fairness niya og hisgotag corruption nga issue medyo di man gito corrupt Pinoy. Katos kuri sad. Sa ilang administrasyon dili lang gyud mga higala po nga perfect yung way corruption kay ang problema mo gud ana kanana ang duna magimuli ko ilagi hadagod. Pero ang iyang decision making ato, niyang ang perception sa mga tao o mga tao sa gobyerno kung strong leader ba, medyo dunay kakulian gamay. Diha man to nadaot si Pinoy mahigala ang iyang rating pagdayon human sa iyang administrasyon tungod atong SA 44, nga di na to malimtan tong SA 44, tong 44 ka mga pulis nga namatay, og kaning tanimbala. Kining tanimbala ni gara ni, nya ako ning isgutan ron kay nibalik ni karon. Straight to the point. Nibalik ning tanimbala. So ako ning isgutan nga nganong mga OFWs. Limang ka na mga OFWs dito sa gawas nasod. Nangandoy po na sila, nanarbaho na sila dito. Bita-bita maka asinso-asinso dito kay wad-wad kag trabaho dito mas dako magsweldo dito labig i-convert nato sa Philippine money. Nya human mingaon gyud ka sa imong mga kabanay nga nias Pilipinas. Mga pamilya, mga anak, mga kaparintihan, kay medyo na magikalainan sa dinis ato. Dito mahigala lahi nga kultura, abot dito sa dili ko na imong nasod dito, pero ma-feel nila hinuon dito sa lang nasod ay nga, labi pag na mga nasod nga kuan, magpasinsa makadi, pasinsa na ta ka, di na bata, di na ba niya itong nasod. Usahay, nindot ang peace and order dito, usahay, murag ma-feel ni mo nga murag na sikang klase tisintan na napita, maghuna-huna lang ka nga, sa untaman di man itong nasod. Pagbalik ni mo sa Pilipinas, ma-feel ni mo nga unprotected ka, tungod kay diha sa airport mismo mga kaigalaan, dunay tanimbala. Nigara ng tanimbala, panahon mahigalang Pinoy, simple naman ang problema unta imo bang sulbaron, kay kinibitang uban, with due respect sa uban, Mingon sila nga, si Pinoy, ang uban mingon man nga, Duterte is the best president. Ang uban mingon po si Pinoy kuno, may best president. Sige na lang, lain-lain man tag-opinion. Pero timan ninyo nga nahuman ang terminong Duterte, taas ang rating. Nahuman ang terminong Pinoy, ni hagba ang iyang rating. Parehan lang Gloria. Tungod ang problema, nahagbaan itong Gloria katuman tong corruption. Kining kang Pinoy, dili corruption. Katong yung decision making mga higala niya nga medyo wa magkadima otong SA 44. O kining tanimbala mga kaigalaan. Ang tanimbala, base sa report, 6,000 cases sa tanimbala. Although ang mga newspapers, ang ilang official record kuno is 1,200. Ba't ka ng 1,200 dako ka ng numeruha, oy? Sagad sa nabiktima mga OFWs. Laliman ka ng airport, government facility, dunay tulis nga mahitabo. Daw tulis man na. Gitulis ang OFW diha sa airport. Nya mapugos man ka manghigala og sitol. Nga mularga na padong ang eroplano. Paglarga padong sa eroplano inyon ka di amang kay bala nakitaan sa imong bag. Mapriso ka gid ani, maditin ka di ka makalarga kay kasuhan ka man. Di ba makudbaan ang OFW anak mga kaigalaan? So mapugos na yung sekretaryo ingon na nga ug mo kuan ka mo sitol ka ni, sitol ta lang ni. Ug unsay nahabili nimong kwartang naa? Humana ka diri sa imong parente na kay halubilo na ka siyempre. Ang mga Pinoy mga higalagod labi pag na OFW inig uli na labi pag pista, makahat ka magyo gasto anak kay inyon maka nga labi diin ka gikang nasura. Daghay mamamaraya gyud nimo anan napita. Inyon magyo ka nga kuan sa gastuhi sa ning atong mainom diri kay medyo uhaw man. So nagasto na nimo na diha. Daghan pa kag mga tabanganan, nitabang pa pag-abot sa airport gitulis pa ka. With due respect sa ato mga personnel sa airport, dili tanan sa dunay mga tarong dina. Pero mauni ang nahitabo during the time of Pinoy. Kani prangka-prangka ang pag-istorya ba? I know doon na may daghang mo laban ni Pinoy. Pero kani prangka-prangka ang istorya. Ako mismo, I have nothing against
former President Ninoy Aquino, Noynoy Aquino, with due respect niya, namatay na 40 taon, pulitandog, mayo to nga presidente. Dili to kurap. Ang iya lang kanabang, ining problema ha ba? Airport na problema, niya sa may sulti ni Pinoy, dahil siya gamay naman ang percentage. Something, minausa man siya in town. So, dili masulbad ng problema ha. Pag-abot ni Duterte, mga higala, kani, klaro lang gani ha. Bisa ng kampanya pag ni Duterte, wa pa mahigala mga presidente ng Duterte. Ini ka presidente nako, ipakaon ko ng bala ninyo inyong binuangan ng mga OFWs. Straight to the point. Pakaon ko na ninyo. Pagka-presidente ni Duterte na hanaw gyud, di ba? Na-stop totally kanang tanimbala. Dili ba na butang? Tingala ang uban wa kakita lang ana. Ang uban siguro wa baliwa nila, pero sa mga OFWs nga ilang sektor mga higala mo inaigo, ilang kaubang OFW ang daghang napasanginlan, dako kanang butanga para nila. Straight to the point. Ha? Di ba ka makuyawan ka mahigala mo uli ka sa ato niya? Pagkahuman sa airport na to mahigala pasingin lang ka tanimbala, Jesus. Kadako ang problema mga sungkiting paminaw. Ha? So, giusab to Duterte tong palisidyas tanimbala day, pag paundang ito niya, wa na tanim-tanimbala ha. Protektado ko na mga OFW, ayaw niyo binuangi, bagong bayani na sila. Ha? So, giusab tong palisi, basta naa mahigalay, kunuhay, makit ang tanimbala, kunuhay na bala, kunuhay, kumpiskahon na lang na, aron dili na pangwartahon, kumpiskahon lang ng bala, dahil kalupad ang OFW. Kay kinsa magoy tao ay my God, Jesus Christ. Kinsa ba yung tao, muadto kag airport, kana ganing gamay nil kater, imong ganin ang ibilin. Kinsa may magdagbala ng airport? Klaro bang binuang ba? Nya timan ihan ibalik ra ba na ron? Nibalik ra ba na ron? Muna ako ning gisgutan, muna ang mga tao nga nibalik ni ron, gimingaw sa Duterte. Ah? Pre ng drugs. Pagitayin nyo pamagi, masolve na, ano ng mga tao di na mangitang Duterte? Nga kaya naman na yung solba ni Usagwa sa Duterte. Ano ba? Ito, hibalik na po ng tanimbala. Ako i-discuss tiwas ha. Standby, human lamang pipila ka pahinumdom. Straight to the Now, point. ang katong mga pro-Duterte, nakakita sila na. Katong pong anti-Duterte, lagot ng Duterte, di sa kakita. Di sige lang, ato lang respetaran. Ha? Samaan ang passport ron nga na 10 years na. Katong mga lumalaban Duterte, ilang mo tayo pasigarbo, tanawa, na 10 years sa passport, kanang driver's license, so okay. Nya, kamo diha, wag mo nakita, bisa gamay, suko, kisla Duterte. Sige na lang, kay mo po na ila. Ato lang respetaran, kay lain man lagig pananaon tao. Muna kong ingon, mahigala, lain man yun ang tao. Di man uniform o huna-huna. No? Now, atong balikan, kinini ang tanimbala pag lingkod ni Duterte si Presidente na wagtang ang tanimbala. So nawa ang kakuyaw sa mga OFW o bisan kinsa, at least ayay salamat taon. Muna kag airport taliman ka kay una-una argod kay simba ko mahitabo na nimo. Nga inyon ka naibala. Usaw man nimo na. Mga tarungan ka, di pangatarungan nimo di hamingon man nga, say pangatarungan lang pero kana na ang kuan gyud kani, matanggong ka gyud dili sa ni di ka kalarga gyud. Muadto patag kurti malangan na ka. Nya ikaw mga higala nagdali ka in town isip OFW labi pa imong amo dito. Na kay bakasyon gitugutan lang kay pila lang ka kuan. Pila lang ka days ang bakasyon nimo. So inana ang kadakong problema. Dili ka kita ang uban ana but kini crystal clear sa ato mga igsuon nga mga OFWs tungod kay sila mo'y naigo mga higala. Ha? Grabe man gud tong panahon na god, katong panahon ni Pinoy mga kaigalaan, with due respect niya ha. Ba't kamong naminaw na ko ron? Kamong naminaw na ko ron? Prangka-prangka, wa ba ingon nga ko ba? Kaya real talk ta. Hinggrabe ang tanimbala, bastos. Bastos kayo diya sa airport. Kana, simple na ng problema ha. Relatable ka na sa mga tao nga problema. Straight to the point. Muna mga tao, kung mo yun nga, ang GDP, panahon ni Pinoy, ang ekonomiya, sa ekonomiya, ni trickle down ba na nga to sa mga tao, sa masa? Unsa may daling sabton sa masa, relatable issue kini. War on drugs, kini mahigalang tanimbala, nga napaundang ni Duterte, automatic ang mga tao sa daling sabton sa masa. Kaya kana gumingon niya, ang GDP, maghisgot ka GDP, maulaman, maghisgot ka GDP sa panahon ni Duterte, panahon ni Pinoy,
Wala man mga tao makamatngon na day. O ganito ka sa masa mangutana ka GDP ko nung masang sa may GDP. Galing sabto ng tanimbala. Pag lingkod Duterte na sumpo ang tanimbala. Karon wa nas Duterte na balik man. Ha? Dito sa naiya kanos sa may tabo na to March 6. March 6. Dunay usa ka senior citizen 69 years old. Ilang gitanggong padong sa Vietnam kato si Ruth Adele padong sa Vietnam gitanggong kay duna kunoy bala nga nakitaan siyang bag. Asa man ka mangitag 69 years old senior citizen babaeng dako, my God. Ha? Nya karon niya ho, kini o nagpaduol gyud sa ato. Kay dili gyud ni mahigala sa Mactan Cebu International Airport. Ha? May buntag ni mo Attorney Rani Montesclaros kay mo ni naghatag na kog dugang info sad sa uban pa. Labot ining airport mga kagalaan ha. Dio. For ang report sa ako ikot mga kagalaan kining report sa regional TV sa GMA. With due respect nila. Ha? Nga ilan nakuha ning mga report. Matod pa din may galas balita. Kano sa man gahapon day? Imagine ka gahapon. Ato na yung pambisigarag dugang ha. Nibalik na ang problemang dako. Nakita mo gamit sa airport ang mataymingan niya tasimbako ba? Timan niya, muadto ka sa airport, mularga ka sa Manila, mularga ka asa ka mularga, unsay na ani mo bisag gamay ngilkater mahigala ibilin man gani mo na. Doon na may mineral water, kada lang isakmita lang ninyo. Doon na mineral water sakmita ayaw ikuan inya lang nga. Di man pwedeng ipada ana. Sus kasuhan oy. Tara karon o. Diaw katong una sa Ninoy Aquino International Airport March 6 nahitabo. Onya kining karong bag-o gahapon. Ha? Oh. Tanawa ha. Mula na sa tayo ng kalakihag ko anon. Ato mga lagi siya hala pusto no plastic pariha sa una. Hala baatan og mayo kay basig niya simba kog tamnang kag bala. Nganong inana man? Unsa man klase sa leadership ug di na to mabadlong ng inanang problema ha? Straight to the point. Tanawa ho, kani ha? Basahan ko ning report mahigala sa regional TV sa GMA. Gingon din 4 bullets were confiscated from a 47-year-old female passenger at the Mactan Cebu International Airport, MCIA in Lapu-Lapu City. Sa Binisaya pa, 4 kabala ang nasakmit sa usa ka 47 anyos nga babae nga pasahero diha sa Mactan Cebu International Airport, Lapu-Lapu City. The woman was bound for Tacloban City, Leyte. Kining mga babae padong siya sa Tacloban City, Leyte. The 4 bullets were found allegedly in her hand carry baggage. Sa Bisaya pa kini kunong 4 ka mga bala nakita allegedly didto sa iyang gihan carry, iyang gibit-bit nga bag. Ha? Matod pa din Airport authorities said that when security screening was done on pieces of luggage owned by the said passenger at about 1 p.m. on March 27 na gahapon na pagpasakag kaso. So March 27 ning hitabo Asa man totong kalendaryo ang usa nga kuan katibitang naon tama kita ang pikas buwan para maklaro tani mga adlaw mga higala. Okay. Kadtulay ibutang kalendaryo day ay lanang kalendaryo ha usa. Kana makita na tong sunod buwan o makita tong last month pa. Aron nga maka natay reference dayon. Okay, dagod sa akong cellphone pero bida March 27 so adlaw Huwebes na last week. Niadtong Huwebes alauna sa hapon pagkuan ko no ang ilang authority sa Mactan Airport nakita ko no nila kini nga duna ko noy murag parihag bala detected objects resembling bullets matod pa pag tabok sa x-ray machines unya matod pa the personnel of the Office of the Transportation Security facilitated in ocular inspection on the items inside her bag, witnessed by personnel of the Philippine National Police Aviation Security Unit. Sa Binisaya pamigala kini ko ng mga personahe sa opisina sa Transportation Security
gi ocular inspection gitan-aw kuno mahigala kining maong items nga naa sa iyang bag o gi saksihan kini sa mga personahe sa PNP Aviation Security Unit. The 4 bullets were found in a pouch in her hand carry bag. Kini kunong upat ka mga bala nakita kuno dito sa pouch sa iyang gibit-bit nga bag. Matod pa. Further, she failed reportedly to present documents that would support her position of the ammunition. Ipangitasan na kay dokumento ani nga naa ka ning bala. Usa pag dokumento nimo kung dili na imo. Kinsa mang ambot mo daw Ginoo ko Kini ba'y naani nga mga modus ba? Wa man ni panahon Duterte, kay Duterte ayaw niya binuangin ang mga tao ni gamit sa airport. Labi pa ka na mga OFW, labi pa na babay, na mga tiguang. Nga na magdamag kagbala, wa kay pusil. Unya magdakagbala, o sa kabuk, duha, tulo. Para asa man na yung bala. Kung piskita ng bala niya, tanawa ang background na suskin nila HR manager ni sa usa ka company. Ibon na lang yung ibaylo ng imong kwan diha. HR manager kini. Ha? Di akong tiwas basa ha. Mo ni nahitabo ron sa atong airport mga sukit tig paminaw. Ha? Dinhi sa Cebu. Sa Cebu kini. Ha? Matod pa ni. She was arrested for violation of Republic Act 10591 or Comprehensive Law on Firearms and Ammunition and violation of the Commission on Elections gun ban. Sus Ginoo ko. Gidakop siya mahigala kay kuno nakalapas siya in Republic Act 90591 or the Comprehensive Law on Firearms and Ammunition og nakalapas usab siya sa Commission on Election kining Comelec gun ban mga higala. Straight to the point. Unya, she went through inquest proceedings gidakop gyud. So nag-inquest proceedings anang March 28 and is set to post bail on Monday, March 31, 2025. So kagahapon, tanggong yun siya. Tanggong yun. Unya, nag-set siya, nakapost siya bail, kagahapon mo din yung nabalita, kaya nakapost nag-bail. As of this writing, the news team is yet to receive a comment from the woman who is also a resident of Lapu-Lapu City and who works reportedly as a human resource manager, mga suking tigpaminaw. Straight to the point. So, HR manager kining babae nga ilang gidakop kay kuno dunay bala. Hesus Ginoo ko. Nabalik na puning problema ha. Kisa may magkatuo anak, my God. Nga na may x-ray day. Nya kini biyahidor ni nagtan-aw ko ani traveler ning babayhana. Kasabot ka bisag nilkater gani nang naa, makitaan man gani ibili nimo nang nilkater. Kisa ba nag-among-among o butang-butang o bala diha in town? Panahon ni Duterte na wa maning problema ha. Karon nabalik man ni mga kagalaan. Straight to the point. Manang dili malikayan ang mga tao mahigala kini bang naning klasiha sa binuang man yung kalakiha with due respect sa mga taga-airport ha ako. I know daghang mga tarong din ha, pero kini aning klasiha ba kinsa man kunong tawhana magdagbala wa may pusil. Unsaon man nang bala iyan ang ibalas tirador. Inood na ha, kana ang tanimbala nga incident sa Pilipinas pagkawawa kay naabot international news to Pag-uso sa tanimbala uwaw kayo igabot sa airport sa gawas. Mahibong ang mga airport personnel kay giputos ang mga bag o plastic ambot baatan og maayo ana. Ingon mo abot sig ngano man ang bag nimo pretty man pagka kuana. Kini ako lang nagagi kato-katawa na wagtang ni panahon ni Duterte oy. Ha? Kay para nako magod. Ambot lang kahabida ako malingo-lingo gyud ko ning klasiha sa kwan. Panahon ni Pinoy grabe ni. Asa mo ka mangitag senior citizen mapasangin lang nimo nagdag bala. Ha? Kisa man nagbutag bala anang kalakiha. Luuya oy, mga babaeng buhat, mga why gipili sa edad, why gipili sa gender. Ibilin magani mo ng nilkater, ibilin ganin mo ng mineral water din ha. Magbilin kag magdadakag ka ng mga banyos diya kalan imo gani siguro online ka ng banyos imong gidala dili na mula pa sa email nga gikinahanglang maka pwedeng mada kay otherwise may gala ibilin mga sa airport.
So kasabot ka nang kuana oy labi pag traveler ka kanang ato mga OFWs, mga traveler na sila mga higala. Kay bawo sila na. Imagine kag OFW ka labi pag nakaadto na kag laing-laing nasod kay nisuroy sa kadito panahon nga mag-day off mo. Nindot mang airport sa uban gawas nasod ay wa man ning inaning problema ha. Maning abot sa Pilipinas na man ning problema ha. Nga nibalik man ning problema ha karon ngano man ning taon. My God. Straight to the point. So dili malikayan nga ang mga tao. Mao na rason. Baybo unta mo aside sa war on drugs. Aside sa war on drugs. Kini kining tanimbala nga isyu. Tin-aw ni mahigala. Ang kanang mo gamitay sa airport nga kamo mismo nga delikadong matimingan ka nang kuana. Ma-appreciate ni Mos Duterte na napita. Napay nitabo day nga basiyo ra sa bala. Basiyo sa bala na empty shell, dakop. Di pangwarta. Magamit pa na ng basiyo sa bala. Jesus Ginoo ko taon. Nayuban buhi gyud nga bala wa may pusil. Unya nayuban basiyo ra gyud sa bala. Jesus Ginoo ko. Nya taon si nanay, si Lula tiguang na taon ba kanay bitaw. Grabe naman ang kuana oy. Kisa may nagsul pa na sa Duterte. Sawa na ha, kanang tanin-tanin balab, undangan ninyo na. Di na ko gusto anang klasiyas modos. Dito sa gawas naso doon ay mga airport ito, i-confiscate yun na. Kani anak, pero ang tao, dili nila i-appeal. Ang ato mga gabiha, kanati mailahan man na sa lousy leadership. Parang ka lang ha, puri ako na, masuko mo na ako, sige lang. Pero ako mingon ko, nga naman nga di man ikaw president, ikaw may commander-in-chief, ikaw may pinakalabaw na inigmando ni Murhab. Nga nun himo mo na Duterte rin. Banduan na kung person, kung gusto ng tanim-tanim bala, undangan ninyo na. Otherwise, ipakaon ko na ninyo. Di na ang mga OFW na feel nila, hayay, salamat taon. Muli, Miss Pilipinas, safety na taon may. Protected in taon may, diha sa among airport. Naayin taon may tatay, nga ni-protect na mo. Muna mo tawag sa tatay digong. Tay, salamat tay. Tatay, nag-protect sa iyang mga anak. Lain-laing tagpananaw, pwede para ninyo, di mo kakita, bisa gamay na lang yung kaayuhan Duterte, say okay, atong resbitaran. Kanang passport niya na 10 years, di sa kakita na, di okay. Respect lang ta. Pero kining tanimbala, my God. Dili makita sa uban pero sa mga OFWs, magod, klaro nila ni, because sila na igo dahi. Kana bitaw imong sektor, pareha na to sa media ba? Tingala yung uban, dili kakita, but na gani, curtailment sa freedom of the press, ang media makakita dayon kay amo ning sektor ang inyong giigo. Mao sana mahiga lang sa OFW, amo ning sektor, among kauban ning inyong giigo diha sa inyong kabuang sa tanimbala. Mao na din napita mahiga lang nga naiuban nga di gikakita og kayuhan ni Duterte og kini mga higala mga OFW nakita nila na. Mao na nga karon si Duterte magila tuwa sa ICC ilang gi-reciprocate. Ila mahigalang gibawsan. Mibaws na ni Duterte mahigala sa iyang serbisyo sa diyang naapa siya mahigala sa pwesto. Boses na pinakikinggan, opinyon na pinaniniwalaan. Attorney Rufil Fernandez Banyo sa Straight to the Point. Straight to the point. Now, atong balikan mga higala kining atong dugang hisgutanan. Pero mo na kung yun ha, tanimbala. Ang uban dunay live nga bala o sa kabuok, dunay uban may gila basiyo nga bala, dakop. Unsa man nimo nang bala bisa pag live nga bala usa duha tulo upat. Wa pay pusil. Unsa man imong ibala tirador? Unsa man nimo? Unsa man magamit imong itotho or imong ibato ng bala? Kada bang para nako ba unsa man ning klasiha in taon sa kuan oy? Unya, dunay uban mga higala nga, labi pa tong uban nga sa mga katiguangan kaniadto, basiyo lang sa bala, ang uban gi butang mga higalang bala kay habak na ito mga kaigalaan. Labi pa tong uso tong habak-habak sa una ka ng bala mo pick-on niya, dunay dito'y orasyon gibutang-butang sod. Unya, butangag nylon, ibutang mga higalang ihabak-habak. Pala ko ba, illogical kayo? Bisan pa nagig makita ang kagbalang buhing bala tinuod lang usa ka buok duha. Unsa man nimo may pusil? Imbarguhan ng bala tanawang background na pagka na manager man ni si HR manager man ni di magari ka mo kablet og pusil ni.
Amay na ba? Ana pangwartahon. Panahon may galang Presidente Duterte na undang ba yan na? Real talk lang ta ba? Real talk ta. Di ta nang mura matag istorya o kuan ay di mga variety niya to mga listeners oy. Ako bitaw mo presume ko sa mga listeners di wa HP nga dili pwede mong ilaron dia oy. Muna kanang ato mahigalang kuan real talk ta. Kanang bala pilting pagkagrabihan na sa panahon ni Pinoy. Sa dang gi-interview si Pinoy nga sa gamay naman ang percentage Jesus Christ. Anaon yung pagtubag dai total gamay naman 1,200 pila na ba na? Matag kinabuhi anak mga higala dunay intanay. Dunay history ang kada kinabuhi in taon. Oy Jesus Christ. Ka insensitive basta nimo ka puretandog ni Pinoy because with due respect ni Pinoy okay naman ko tong Pinoy migala sa issues corruption pure buyag lang adto. Kana lang yang decision making o kanang iyang dili ba sa strong leader bang mahadlok ng iyang mga tao dia. Panahon Duterte mo bawa kinahanglan way magbinuang dia. Ha? Oh. Unya kinini ang kiniron oh. Bag-o ning kuan ron, gahapon ni na kapiyansa. Gahapon kay dunay bala nga nakita sa bag. Oh, Jesus Ginoo ko. Usa man nimo na imong kanang bala way pusil, kanang balaha may usa man nga bala, di na ba pwede mong isuksok ito sa laing o bala na sa 9mm, di po na pwede ibala ito sa 38 caliber. Pastilan bitaw mga sukit tigpaminaw paita. Ahay. Unsa ning meaning kuno sa BBM? Balik bala maktan. Oy. Ha. BBM balik bala maktan lain na sa paminaw na eh. Lesson bitaw kay kuyawan sa kag matimingan ka ba? Labi pag ikaw sige gigamit sa airport bitaw. Mayon ta si BBM mahigala palihog ko no kay mingawan ang mga taong Duterte tinuod lang ha. Mo na nga mga tao naglong sila mahigala kini nga mga klase sa problema ba? Problema sa drugs, patay dito, patay diri. Bisa ka na sa airport landaan mga kagalaan nga problema nga unsa man ning muram tag dili protected aning kalakiha. Unsa naman ning kalakihang ikaw tarong ka nga tawhan na nabaho ra kag tarong labi pag dunay meeting nga mo adtuon igamit sa airport nya kalito na kayo na may bala diri nga kwan. Unsa man ang balaha? Wa di kaila nagbala ng uban unsa na nga klase sa bala? Kana siya nga mga klase sa problema relatable kay nas masa man god. Mo na nga dili kinahanglan magsihisgot kag mga GDP mo na ay sus Ginoo ko. Unahan sa ng problemaha nga simple ra ng problemaha sulbaron oy. Tarungan ninyo na kay lisod kay ning kalakiha ha. Natural ang mga tao may gala magkuan jud mamingaon sa leadership may gala Presidente Rodrigo Duterte. Manay prangka-prangkang istorya kung naaning mga klasiha sa problema mga sukid tigpaminaw. Pero na tayong oras may gala sa ngalan lang kinitibok ang puwersa sa DYHP RMN Cebu. Ako kasamang Rufil Fernandez Banyok manamilit kaninyo pinagis pagingon sa tanang panahon us tanang higayon dalaygon ang Dios. Mayong buntag Pilipinas tatak RMN.